Kaayas mga motor, oy. Asa ka mga motor diri, oy. Dali babi ako, oy. Ya ako klase karon pod ba. Sabi ko sugas ulan ganina, oy. Kabasa man gisyuta. Liksik na pag yun, oh. Muntag na yung motor karon maabot, oy. Kay para makasakay na pod ko. Sakay ka, boss? Oh, ano naman? Sakay ka? Sakay ko. Ama ka doday? Eskwela ko bang dali ko, ah. Hindi nakaharapin ang sila nyo. Ito pag dito apil sa basa purok 5. O 5? Oh. Pila may hatag mo ito? Kaya boss, pila may kuan nimo dito? Akong budget biya naarapod sa mga 100. 100? Oh, Dunga, ginagamay-gamay rapod kayo na, oy. na ako'y kwarta rin, pero pangbalo na po na ako unya, bawa ko'y pang timo. At itong layo, o ba? Layo pa to inyo. Dapat pang gasolina, o pila gasolina. 70 ang litro ron. Di 70, na ako'y 40. Kuna na to 20 lang. Oh, kana 20. 20? Oh, 120. 120 may minimum na rin. Hindi, wala may 100 ron panahon na ron. Kaya mahal kang gasolina. Nya, mahal makaka. Oh, matol ko, tara. Tara. Gunit ya. Sige. Asa namang motor diri? Ulan na ba? Taligsik na oh. Nagkalo na lang iko kay makaya. Ugaya po sa motor diri. Uy, ganihan ang kong pinaabot diri. Uy, nag-ulan na lang. Naabta na lang kong ulan. O, pagyapon yung motor. Ama ka, Darab? Ya, mado ko palengke ba? Malengke ko. Malingki ka? Hmm? Kadala lagi habol. Para sa mga habol mo? Taligsik ba? Ano, naabta na lang kong ulan. Pinaabot dugay. Lagi kay mo no? Dugay, inyong turno no? Wala, peting duga yan. Peting danduga sa ubos. Ama ka man to? Malengke gani ko no? Pila may hatag mo ito? 50. Ah, 50, baratuwa po na oy. Pag gasolina naman ang 50, di man nakabalik. Uy, pag sure diha nga, 50 may pamasahe diri. Wala 50 tao na ron. Tapi lang litro, 70. Nya paingon nito sa litro, 50, lugi og 20. Grabe ka doon ng palengke. Grabe ka oy. 100. Doble naman no kay 100 kay ulan-ulan no. Sa 100, mura man pug duha ka tawo ni sakaya na. Taligsik, masalamat kay mo. Ihatod mo palingki. Naman kay isa ka pasahero. Kabisa na, pakyo man 120. 120 ging hatag nako. Oh, 120. Lahi man na siya lahi. Yung lagi 50 yung mabalag ka ta. Kwartahan man na ako kay unsa ra gud. Wala na kuando loy-loy ron kay. Oh, bayad na ako sa motor. Dili man hangyo. Ginulan man ako sa motor. Hangyo lang gud. Sa 50 lang. Dong lagi 50 lagi. Sa gatos, larga ta. Kwarta di pang pamalingki ra gyud. Palit ra gyud Bugos mo ikaw. sa bulan. Bugos ikaw biyahe balag ulan no. Tama, di ka mo sakay kay mulakaw na kay taligsik na biyaw. 50 lang ba? Ano nga 50 bulag ka ta babayan. Ay, sabi. Ilan lagi pamasahe diri gyud? 100 yan, 100 minimum. 100. Aw sige bi, mga ganan ako. O tara kay taligsik no. Ang panahon nagalain ba? San luga po doy. Panaugong ko ni isa lalaki. Kaning babae lang kong kadawon. Lisura day dalan ay daggo magkagbato luoy kay kong motor. Nang naog sa diri balik ko lang tika. Yato ko ng babae. Sige. Okay ra? Okay ra, wala problema. Pilite sa daan may para mabalik tika. Unya na kay mga ato usahan mo bakit? Ayaw, pilite daan ba? Ay naunsa naman ino. Mabalik ko ha, pabuta ko diha. Gani. Datay lang ko 50 be. Daan Sa sa. 50 o esensyal piso ra gyud na. Oh, budawat ka. Balik ko lang tika. Sige, pagdali po na. Kay pati ni sudas dalan ba luoy kay kong motor. O gani no hinay-hinayan po. Kuha man tag plate daan di pa lang tay hatod nimo. Happy kay ka. Asa naman yung mga motor diri nga? Oh? Taligsik na mabasa gyud taan ni ron asa naman tigturno ani lugar ani? Yes. Aka, Bansalan, masalan ka? pwede pa? Ay murag kusog ng taligsik ba? Unsay pwede Pwede ka? pa sakay. Ali. Gipanaong mo ito Asa? nimong isa. Gipanaong mo ito nimong isa niya magpakarga na putaro. Lalaki man to no. Kapi-kapi ito bugat-bugat ato sa motor. Sugat para tanaw ng lawas naman daw. Pira na. Philip, hatag mo to daw. Sa gatos. Kaya to? Ah, Dungagig 20 gamay. sa gatos ra may plite diri pa dulo 120. bansalan. Ang pilang litro ro, 70, barilo pa ng kos motor. Man. Ako apod. Wa man koy labot anang bayro nun nimo sa motor. Ako pasahero man ko muhatag ra ko sa minimum. Oh, taligsik na maapsang kagulan diri, 50 wani motor. ra man ni minimum bitaog bansalan pataka-taka ra man ka. Unsay labuton ako na imong gasolina? Normal man ako gasolina ka. Kanang motor normal na nga mo bayad kay giutang na nimo. Unsay labuton ako pasahero man ko. Wala ka mo taligsik, wala motor lain mo agi diri, magtanggong ka diri. Usa ni labuton ako nang bayro nun ng motor. Nga, Di mo dungagan na, bubaklay ka pa igog bansalan. unsa man ning progrlahi na may patakaran nun apati pasahero pa bayron sa motor. Nga, Biling ka diya. Unsa man mo nga sige na maglalis ulan na oh. Kumusakay na siya pasakya kung dili. kanang driver nimo? Nga minimum ra man unta ang plite 50 kanang paadton mag 120. Ikaw mo dunga kog kwan. 100.
Dungagin na lang na para Dungagin na. madali ta. 100 gani no, padulong bansalan di sa gusto kay. Ay, umagin, akin 20, pag 50, 20 kay para pang bayad daw sa motor. Sila buto na ng bayron nun sa motor. Di ka, Dali na, awa, talisik na, biyaan ka na ako. Wala yung motor mo akit din, magbansang, baklay ka tayo bansalan. 100 na lagi, 100 na ba? Makakit 20 lagi. Di dyan ka 90 makwana. para mangani yung ta dapat. Di dyan ko masakay Dam ni mo. napugos mga ikudam ni. Hungan na ko kunalan kay ulan na ba oh. Sige na daw. Diyan ka kayo, talisik na kayo. Ay, Diyan dali mo. Dali ko mo. Dungagin 20. Dungagin 20. Ah, sige, dugangan nilang 20. Dito 20, dito 20. Dito 20. Oh, Dil, Ay, pantay na ato kayo yung ulan. palingki Oh, dyan tara, ka. pantay ka. Sintro dyan sa kanan, pantay ka. Dali, ay ulan o. Oh, di magkani kadaog ni motor ni mo. Anawag kong tawhana o gipanaog ko diri kay bugat daw kayo ko. Unya pagabot sa unahan ana po gipakarga nga mas dako pa nako. Duda ko ng drivera na. Chicks boy tingali na ba? Ay, Tarong-tarong nga may mahal na pa kag pamasahe. mahal ba kang plate niya Ikaw, tumba-tumba kantiin ni mo, ito no, puna. Di ka kabayad sa pangusbag, matumba may kulang na ng plate ni mo. Ang tambok, nasa luyo. Anda yan, kuwan ba? Mahal ba kayo kang tangayo, 50 rin mo? Oh. Kapuyag paabot akong drivera. Uy, tingali ko paabot basig maagi puto dire. 5 minutes later. Oh, ano ka diri lagi? Yato na ko ba? Kanina ko binaklay. Layo-layo ako nabaklayo. Ina, teka, paabot Sugat dito? na lang ta. Isa, mag-ampoint man niyo, gipakyo ko babalik ba? Pabutan mo Pabutan diri mo noon na. Basig dito na ko mabot ang gikuanan na. Di ko na mumatod. Inam ka paabot dito, man mabaklay man pugka. Ana man kano maghinay ako baklay. Kaya ko ni mo na ko pakyo man gudi ba? Kaway ayaw gid nimo. Bayan kayo 200, libre na. Nya ako ani. Ay, atang mo man bilang 120 para balikon ka din. Pasta king bugoyan ni mo nya. Kuha niyo akong plate nya. Di dugay kayo kong balik. Tanawan niya. Dugay na pag akong balik. Maabot na lang ko sang akong atuan. Di pa kakabalik. Boss, patod lang sa ko boss. Namo ko koy batang nagtutoy nagdali ko ba. Wala man po'y ulan oh. Okay ra na ba kinay lang sa baklay. Patod sa ko una. Na, mao na ni Ron. Sige. Yato sana. Balik mo tika. Oh. Di ako man tay unay pasayro. 5 minutes later. Oh, naunsa nang puna nga nanan po kay sakay. Ikaw man ni. Wala, pasayro ako na gayna. Nagpaabot, pasayro ako gayna, nagpaabot ba? Ay, pasayro nga, maglugos sa mga tag-igo diri o. Gani, Sasakyan pa ni mo. Ayaw igna nga balik ko Sama. na pud ko nimo. Balikon lang giti karon. Oh, tanawa lagi ba? Sakyawan na niya po di ba? Sayang kayo. Yawan ang yapon. Dako kay pakyo, dako pa si mong plite. Sayang po kayo, balikon lang tika din. Abot ang din. Aga ni haran ni pasayro? Tataw na pala pasayro. Tataw na rin. May papayon din. Sakay na lang ko. Basig ni sabakan na lang diya po. Ay, sa bako. Dili po na pwede. Sa bakon po na siya. Laki man. Babae man dapat pwede sa bakon. Awa pa man kada nagplete. Wala pa na plite na. Ayun, di mamawata ko plite po. Magsigir mga balik-balik sa kuwa. Abot ako di last balik. Last breaking ka. Wa pa man day. Dahit ah. Wa pa man day ni plete. Last breaking bitaw. Ano niya? Gagyan ako ni mo. I shall return. Baka mo balik konti ka. Bantay ka. Ano daw ni? Tanawa lagi ba? Ay, mo explain ba ko ba? Wa na yung motor ito lain. Nga na pas. Pabalik naman siya, paulit naman siya. Gisakin na po na ako. Payo lang, pabalik lang tako nimo ba? Ni hangyo man, luoy man kayo po. Unya ako, padulong pa unya sila pauli na. Oy, Pabuta lang ikaw diri. yan lang sige, saka. pandi ako Ngano, kung istorya. akong anak dito ro nagmata na. Nya umay laing motor mo, pahato na lang po kunya ni malitra kong kulad bas bansalan kay. Estudyante pa Arato bitaw ka? karon. May problema na, estudyante pa man ka. Ako nagpadulong pa, sila nagpauli Sige na. na pagdali Last balik na ko ni. Ikaw kung last. Pagdali ka Special na kay basta na special. si Tia ba? Wala Pagdali. hangyo, 100 na lang, may hangyo. Unsay mental. Tawag 20 na. Basta ikaw. Pabot Andre, Ang balik ko kalit nimo. ani ba? Yaton siya ko ni kadali kay ang anak dito mana. Kasi nagmata na to ba? Bantay Mata. bitaw ka. Balik ko, balik ko. Basta imig pa na ko na po kay sakay. Wala na ko siya kay promise. Wa na bitaw. Nahinay ko baklay ha. Kay oras to na. Uy. Piyansaan ako. Uy, tingkawas sa manderon. Wala na klase. Muli na ang tingali ko ano eh. 5 minutes later. Tara. Tara simong mata. Ang gawas na may. Wala ko klase. Usa ni oras ron? Saya pa kayo alas 4? Sayo simong mata. Tara na kay. Yan ang gawas na may. Tara na kay. Basta dugayan nimo nga. Ni balik biya jud ko ha. Balik simong mata. Tara, kay hatod na ka. Di na ako mo plate nimo. Bahala ka. Di mo plite nakasakay ka gamay dito, di ka mo plite. Bahala ka da. Iya 50 to, maningil ko ato 50 to. O 50 to. O 50 na lang ha. O 50 O to. yatod ko sa balay.
Ay kung ginagpanaogo na pud nimo ron. Singwin na sa akin, nakasakay ba ka dito sa unahan, no? Kutob dire kalayo ani. Yato gani ko akong kwarta kito ganit balay. Nanawa, tuka-tuka kay sakay sa kuwa, punya kay kwarta, nasa yung balay. May rapod watay ka pasakya oy. Back-and-forth man pod. Di mo bakam pod imong mata. Asa ka to nabilin akong gipalit ganiha ba? Nalimtan ako to ba? Basin na aratos palingki be. Balikon ako be. Awas sabi. Ama ka. Balik ka dito bin ako nalimtan ba? Sige. Tara, sige. Pagdali kin ako nalimtan ba? Importante kayo. Mabuta lang ko na, dong. Mabuta lang ko na, dong. Pagdali. Malas pa sa tanang malas.